kayo sa mga kaigsuunan nga sa friendly debate namo ni Brother Sok Fernandez. Og atong pasalamatan mga kaigsuunan ang ato nga mga higala nga nagtan-aw karon sa atong diskusyon, no. Ako na siya nagpamatuod nga ang Seventh-day Adventist mao ang matuod nga iglesia nga iya sa Dios. Ako ning pamatud-an mga kaigsuunan sumala sa Biblia. Ato pa kining makaplagan mga kaigsuunan, mga higala namo nga mga CFD, Catholic Faith Defender, sama ni Brother Sok Fernandez nga kanunay nato gyud nga kauban. Atong mga niagi siya nagpamatuod sa Iglesia Apostolika Romana. O karon ako na po'y magpamatuod sa Seventh-day Adventist. Atong unahong basa igsoon ang Isaias 28 versikulo 13. Atong basahon. Tungod niini ang pulong ni Jehova alang kanila mao ang sugo ibabaw sa sugo, sugo ibabaw sa sugo, latid ibabaw sa latid, latid ibabaw sa latid, dinhi madyutay didto madyutay. Aron sila mangadto og mga hayang og mga bali og balungan og hingdakpan. Mao kini ang usa mga kaigsuonan nga ipasabot sa Palaga Sulatan nga kini di ang pagtuon sa Biblia dili kay dinha lang. Dinhi madyutay didto madyutay, latid ibabaw latid, sugo ibabaw sugo. Ingana na igsuon sa to pa kung ibabaw sugo, sugo ibabaw sa sugo. Diha na to gamiton kung asa ang tinuod mga kaigsuonan nga gisulti sa Biblia dinhi sa kanang pulong dinhi madyutay mo nang mabasa na to sa Genesis 2:3 dinhi sa Genesis 2:3 mga kaigsuonan, no? O klaro kayo mga igsuon, no? Ito basahon Genesis kapitulo 2 versikulo 2 ug 3. Ato ni basahon igsuon sa Good News Bible. Sa may giingon dire higala 2 og 3. Og sa adlaw nga ikapito natapos sa Dios ang buhat nga iyang ginahimo og mipahulay sa adlaw nga ikapito gikan sa tanan niya mga buhat nga iyang nahimo. Og gipanalanginan sa Dios ang adlaw nga ikapito og nagbalaan niini tungod kay niini nagapahulay siya gikan sa tanan niyang buhat nga gibuhat og nahimo sa Dios. Daya mga kaigsuon ang garo kaayo nga sa Genesis 2:2 og 3 diya gilitok ang ikapitong adlaw. Ikapitong adlaw. May tagna ba sa Biblia mga kaigsuonan? Mga higala, naabay tagna Isaiah 56:5-6 nga ang pangalan pagakuhaon sa handumanan. Nya kung magisgot ang handumanan igsuon mo na ang kreasyon Exodo 28:10. Unong kaadlaw magbuhat kay kapito magpahulay ka. Mayon niya ang Dios nagapahulay kita usab pasundon Hebrewanon 4:10 nga si bisan kinsa nga sunod sa Dios muundang siyang pagpamuhat. Ingon nga nagpahulay ang Dios mo pahulay usab kita sama sa iyang ginabuhat. Mo na klaro kanang pulong nga Seventh-day Adventist nagtug-an lang na Brother Sok nga nagbantay nag-ikapitong adlaw ug nagahulat sa pagbalik sa atong Ginoo. O mao na ang gipasabot ni ana mga higala ko nga mga tigpaminaw abi na nagtan-aw na to karon ang ato lang ini mga kaigsuonan nga kinahanglan jud nato nga masabtan, no? Masabtan nato ang gipasabot sa balaang kasulatan. Unsa may giingon sa Isaiah 56:6? Silang nag-alagad kaniya, no? Nag-alagad kaniya mga kaigsuonan. Nag-alagad unyan nagmahal sa iyang pangalan, nahigugma. Unsa man ning nahigugma mga kaigsuonan, nahigugma ug nagabantay sa adlaw nga igpapahulay. But pasabot nga kini ding ikapitong adlaw higugmaon tani, no? Kini ding ikapitong adlaw bunga kini sa pagalagad nato sa atong Ginoong Hesukristo. O bunga kini mga kaigsuonan. Mo na nga klaro lang din nato igsuon ha.
Karon unsa man ang handumanan mo na sa Exodo 20, 8 hangtod sa 10. Ato masahon mga kaigsuonan. Natay Bible diri nga Good News Bible no nga gitawag og Catholic version. Dili Catholic Bible version ang tawagan eh. Okay, so may giingon diri mga kaigsuonan. Sa 8 hangtod sa 10, inumduman mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagwalaan ini. Sa unang kaadlaw magbuhat ka o buhaton mo ang tanan nga imong bulhaton. Apan ang adlaw nga ikapito maong usa ka adlaw nga igpapahulay alang kang Hiyuba nga imong Dios niining adlaw dili ka magbuhat ikaw bisan ang imong mga anak lalaki, bisan ang imong anak nga mga babae, bisan ang imong mga sulugoon nga lalaki, bisan ang imong mga sulugoon nga babae, bisan ang imong kahayupan, bisan ang imong dumuluong nga naa sulod sa imong mga pultahan. Kay unong kaadlaw gibuhat sa Dios o ni Hiyuba ang langit ug ang yuta sa dagat ug ang tanan nga anaa ni ana. Og mipahulay sa ikapito ka adlaw busag gipanalangina ni Hiyuba ang adlaw nga igpapahulay gibalaan niya kini. But pasabot mga higala nga usa kini kadako nga handumanan mga kaigsuonan sa creation sa pagbuhat sa kalibutan sulod sa unom ka adlaw. Busa nag-ingon ang Hebrehanon 4:4 ang Diyos mipahulay sa ikapitong adlaw. Ikapitong adlaw mipahulay ang Diyos mga kaigsuonan. O mao na siya ang gipasabot higala nga teksto ngano nga dunay Seventh-day Adventist. Kanang Seventh-day mao nang pagtulunan sa ikapitong adlaw nga gipahulayan. Gisugo gid ta ana sa pagpahulay. Hebrehanon 4:10, bisan kinsang mupahulay uban sa Dios, muundang siya ang pagpamuhat. Si bisan kinsang mupahulay, muundang siya ang pagpamuhat, maingon ang Dios ni undang sa iyang pagpamuhat. Lalo kay ni undang gyud siya sa iyang pagpamuhat. Kita sa muundang sa wa may laing gitumbok ana mga kaigsuonan no mahigala nga gipasabot ni ana kadto yung tao nga gusto mo paulay. Di ba, Marcos 2:27, ang adlaw ipapahulay, gibuhat alang sa kaayuhan sa tao. Ang adlaw Sabado. Nga naman, ang tao dili sa adlaw ipapahulay. Busa, ang anak, siya mo'y agalon o Diyos, Ginoo sa adlaw ipapahulay. Sa ito pa mga igsuon ng karong gikaayon no, nga sa adlaw ipapahulay na agi Ginoo. Siya ang Ginoo sa adlaw nga igpapahulay. Siya ang Ginoo higala. Ora nga atong giklaro gyud pag-ayo mga kaigsuonan. Ya kining debate mga higala usa ni nga makatunan usab sa atong mga tigpaminaw nga mao gid ang tinuod nini. Mao gid ni ang tinuod nga kining Adventist in English na siya gikan sa Adventum. No, Latin Adventum, mabasa na higala sa Tito 2:13, Adventum. Kanang Adventum, gihubad ka na sa English og Adventist. Ang meaning usab sa Adventist, waiting. Mabasa na sa Isaiah 40:31 mga kaigsunan. Nga bulahan katong nagapaabot. Tagaan sila kusog. Ang hinay mo lakaw, kusog na mo lakaw. Ang hinay mo dagan, kusog na mo dagan. Wala ang pasabot mga kaigsunan sa Biblia. Sa una panang panahon, hantod sa panahon sa mga Kristiyanos, gireview na mga kaigsunan. O ang Diyos may pahulay sa kapitong adlaw. Mismo ang amahan igala, siya gud una ang mipahulay. Unya igo ratang pasundon. Hebrehanon 4:1. Kinsa man ang makasunod sa kapahulayan sa Diyos, kadtong mga tao nga dunay pagtuo. Apan kinsa man ang wala kasunod, Hebrehanon 3:18, kadtong mga tao nga mga masupilon. Muna nga wa man ta mabilong mga kaigsuonan sa mga masupilon. Nabilong kita higala sa mga matinud-anon o sa nagasunod diha sa sugo sa atong Ginoong Kristo. Mao bitaw si Ginoong Kristo nagbatasan sa adlong ipapahulay Lucas 4:16. Kunya ang mga argumento ning uban nga gitukmod siya, dilabot ana.
Kaya ang isyu ana dili man sa adlaw ipapahulay, ang isyu ana kaya nagtuo sila nga si Kristo nagpaka-Dios nga tao roon ta. So, muna isyu ana dili sa adlaw ipapahulay mga kaigsuonan. Wala klaro kayo nga ang mga tao nga nagpaabot sa atong Ginoo mga higala, mga Adventista, Adventista. Muna gitatak sa tatak lang daang karatula nga Seventh-day Adventist Church nagpasabot mga kaigsuonan nga kana nga church nagbantay sa ikapito ug nagahulat sa pagbalik sa Ginoo. Mao na ang gipasabot mga kaigsuonan. No, unang gipasabot diha. Dili kay mangita tag mga dokumento nga atong isungag sa nasulat sa Biblia. Oo. Kanang giingon din na sa mga encyclopedia uban pang mga libro, mga higala ko. Oh. But pasabot, kung kasumpay na siya, gikan sa sinugdanan hangtod sa panahon sa Kristohanon o hangtod karon, sabado gid ang adlay papahulay. Kaya wa man na mawala ang Marcos 2:27-28 nga nagpahulay sa adlong ipapahulay. Kay mao na siya ang timaan sa matuod nga iglesia. Oo, sa Ezekiel 20:12 o Ezekiel 20:20. Klaro gi kayo ang Ezekiel 20:20. Yang adlay papahulay gibuhat alang sa usa gihatag para timaan, gibuhat para timaan sa tao ug sa Dios mga kapag laom mo mga kaigsuonan ko nga naminaw karon, no? Wala, salamat kayo nga sa kanunay nagpadagayaon. Salamat sab kayo sa ato nga mga kaigsuonan nga mga RCC uban pang mga sikta nga naminaw karon diri sa atong friendly debate mga kaigsuonan, no? Andam nako sa pagtubag sa mga pangutana higala unsay bato nga mga pangutana andam sa kus pagtubag niya. Salamat kayo sa inyong pagpatalinghog. Mayong hapon ka natong tanan. Okay, andam na ko sa pagtubag sa mga pangutana ni Brother Sok Fernandez. Brother Sok, kung ikaw na sa mangutana kay ako man to'y unang nangutana kanimo dito sa una nimong topiko sa Iglesia Apostolika Romana. Ako na say nagpamatuod mahitungod sa Adventista del Séptimo Día na ikaw na say mo'y mangutana. Salamat kayo undong Jerry. Thank you very much sa imong kaayo. Akong unang pangutana nga matud pa nimo niyang Seventh-day Adventist mao gayod ang tinukod sa Dios. Ang pangutana, sa kadaghan sa imong bersikulo, naaba sa imong bersikulo do, Jerry, nga ang Seventh-day Adventist tinukod sa Diyos. Naaba o wala? Pagkitubag sa kategorikal. Okay, thank you kayo very much, Brother Sok. Ang gibasihan na ko, Brother Sok, ang Isaiah 28:13. Kay wa man ko magpamatuod nga akong basahon ang tema. No, dili sama sa imong tema nga imong gipasalig, pero sa ako wala kay kanang Seventh-day Adventist pagtulon ana sa Ginoo sumala sa Juan 7:17 mga kabubuton o pagatumanon kana kabubuton sa Dios ang pag-aral kon pagtuon sa balaang kasulatan. Ora, Brother Sok, ang imong pangutana naaba sa mga bersikulo ang tema. Wala diha sa bersikulo nga kon tema, Brother Sok, wala diha sa mga bersikulo, pero ang akong pagbasa, pagpalig-on sa akong topiko, ang Seventh Day na sa mga bersikulo, Adventist na apod. Pero kung imong pangita, isa na ka bersikulo, di na to makaplaga ng street yun. Kaya ang akong ipasalig, sumala pa sa Biblia. O dili man sumala sa usa ka teksto. Sunod pangutana, Brother Sok. Salamat kayo,
Ondong Jiri sa imong nindot nga tubag sa akong pangutana. Dason akong pangutana. Kay dili man day mabasa kanang imong topiko. Ang kuno nimo Dong Jiri nga kanang imong pagpamato dili sumalas Biblia. Kay ang sumalas Biblia kaplagan sa Biblia. Karon kay di man mabasa ang imong topiko diha sa Biblia, uyon ka ba nga imo-imo lang kanang diskarte nga gitukod ni o sa Diyos kanang imong topiko nga Seventh-day Adventist. Pakitubag do. Okay, salamat kayo Brother Sok Fernandez sa imong pangutana. Kung atong ingnon Brother Sok nga sumala gyud sa Biblia, mga bersikulo na ay mabasa. Seventh day, unya sa Tito 2:13, Brother Sok, nga Adventum, kung Adventist, na. Pero kung mangita kag usa ka bersikulo, Brother Sok, nga usa ka bersikulo, adi na to makaplagan kay ang atong topiko, Brother Sok, suma mas Biblia, dili man sumala sa usa ka bersikulo. Okay, salamat kay Do Jerry. Thank you kayo sa imong tubag. Ambot na ko ipasabot, Dong Jerry. Nga kay dili man diay mabasa kanang imong topiko. Ato ba sabton, Dong Jerry, nga kanang imong topiko, imo lang kanang idea kay dili man nato makaplagan sa Biblia. Yes or no? Pakitubag do. Okay, salamat kayo, Brother Sok. Mutubag ko ana. Kung sumala sa Biblia, Brother Sok, yes ko. Pero usa ka bersikulo, no. Kay wa man ko pamatuod, Brother Sok, nga pamatudaan ako sumala sa usa ka bersikulo. Sumala na sa Biblia. Ako sumala sa Biblia, Brother Sok, nagpasabot nga na ay ato mabasa. Tukma po sa Isaias 28:13. Natubag ang imong pangutana. Salamat kayo Dong Jerry sa imong tubag sa akong pangutana. Dasunan ako nga pangutana. Daghang bersikulo imong gikutlo, Dong Jerry. Kutlo ka sa Isaias 26:5 o 6. Nakutlo sab ka og Isaias 40:31. Ako pangutana, Don Jerry, asa man nga bersikulo imong matudlo na imong gipanggamit nga bisan masabot lang nga Seventh-day Adventist tinukod gayud sa Dios. Asa nga bersikulo do? Itugan Don Jerry kay aron makuha sab sa atong mga katalingbanon nga nagtan-aw karon. Palihog og tubag. Okay, salamat kayo, Brother Sok. Anang Isaias 40:31, Brother Sok, diya nato mahibalaan nga Adventist na kay waiting man nagapaabot. Ang Adventist, Brother Sok, suma sa dictionary, waiting means Adventist. Adventist means waiting. Ang meaning ng Adventist, waiting. Ang waiting sa Adventist, nagapaabot, Brother Sok. Unya ka ng isa 56, 5, Brother Sok, mo nang ipasabot na kung andumanan na siya. Ang andumanan mo nang ikapitong adlaw, no? Creation, Brother Sok, sa creation, Genesis 2 o 3. Mo nang mga bersikulo, Brother Sok. Salamat do sa imong tubag. Karon sunod akong pangutana. Imong gigamit, Dong Jerry, ang Hebreano 9:28 nga nagpaabot. Matuto nimo nga Adventist, Advento. Ang pangutana, imo ba nga mapasalig, Dong Jerry, nga kanang Adventum o Adventist o kanang Seventh-day Adventist nito natukod niya itong 1863? Maon ba na Dong Jerry? Palihog ko gatubag
sa akong pangutana. Salamat kay Brother Sok. Ang gipasabot ana Brother Sok, anang gingon mo Brother Sok nga 1863, ang pagdugtong na Brother Sok, pero wala na say problema sa doktrina kay ang Seventh-day Adventist doktrina man na Seventh-day nagbanda sa kapito, di ba gipa-emphasize na ko Brother Sok sa Hebrew 4:4 ang Diyos mismo gid ang una nga ni di ba hulay sa adlaw nga ikapito. Mo na nga klaro kayo Brother Sok nga pasundon ta. Una nga mito nga ang Seventh-day Adventist. Kanang Adventist kami na nagapaabo sa atong Ginoo Brother Sok. Mo na siya. Dili ni amo-amo Brother Sok kay gibasa man ako ang Biblia. Nya katong gingon mo 1863 bisan gani karon 19 usang tuiga ka na tao ako na 1967 ko na tao nanglitan Brother Sok. Nadugtong ko diha. Di magpasabot nga sulpot ko piki ko kay ngano man ang iglesia Brother Sok nagakamulo na nga gatukod sumala sa buhat 9:31 no sa bisan din sa bisan asa mo na bisan unsang pizza unsang tuiga natubag ang imong pangutana Brother Sok. Salamat kay sa imong pangutana. Thank you very much Dong Jerry. Salamat sa imong nga tubag sa akong pangutana. Dasun ako nga pangutana Dong. Bot ba nato nga sabton nga kanadiyang imong Seventh-day Adventist dili ka na pangalan sa simbahan kundili pagtulunan ka na. Dili pangalan sa simbahan nga gitukod ni Kristo kundili pagtulunan lang ka na sa iglesia. O ba'y gipasabot ni mo Dong Jerry? Palihog kong tubag do. Okay, salamat kayo Brother Sok. Aral mo yun Brother Sok. Kanyang pagtulunan, mo gina siya usang pag-ila sa matuon nga iglesia. Tama ang imong gisulti. No, aral kining pagtuon. Juan City, 17, ato na mabasa. Unya, kanang pagsunod nato sa ikapitong adlaw, gisugo manggunda sa amahan. Hebrew 4:4 ang Diyos nagbantay sa ikapitong adlaw, no? Brother Sok. Unya, sa Hebrew 4:10, pasundon man ta. Ang nagsunod na Brother Sok, mao ang Seventh-day Adventist kay nagbantay man sa ikapito ka adlaw. Brother Sok, salamat kaya sa imong nindot sa kainga pangutana Brother Sok. Okay, salamat kayo Dong Jerry kay oras naman. Salamat kayo sa imong pagtubag sa akong pangutana. Okay, salamat sa kayo Brother Sok. Imo na sad bisag gadi kay madungog ang atong moderator. Ikaw na sad mo pamatuod total objection ani. Ato niyo og unsa na magsinamtan na ramon ta ani Brother Sok. Tinud na do. Ang bisag wala ta todo wala tay madungog ang atong moderator pero sali ko sa dunay mo do kay bigo man ta no. Nga ko lang Dong Jerry nga masabtan sa atong mga kaigsunan labi na sa atong Iglesia Katolika Romana. Salamat Dong Jerry nga ako na sa imo mo guba sa imong pagpamatuod. Okay. Karon nang akong pagpamatuod o pagguba sa imong mga teksto. Sa mga teksto Dong Jerry nga matud pa nimo nga ang Seventh-day Adventist gitukod gayud sa Dios. Karon kay gitukod man sa Dios, gipangitaan nako ka og asa na to na mabasa no sa mga teksto nga imong gigamit. Ay tungod niya ng imong iglesia nga pamatuod nimo. Karon bitubag ko niya mga kaigsunan kong Katoliko, mga Adventist, nga dili nato mabasa litra po litra sa usa ka teksto. Apan matod ba niya nga sa daghang mga teksto mabasa. Pero mabasa man ang Seventh-day Adventist. Pero di mo lang pasabot nga kanang Seventh-day, mao ka na ang relihiyon. Mao ka na ang iglesia.
Imahan kana nga pagtulunan kana kanang Seventh-day Adventist mo na nagpaabot og nay pagtulunan. Dili kana mao ang ngalan sa simbahan, kaya ngalan nga simbahan ato namang nasaysay nga ang Iglesia Katolika na tukod niya itong 33 ide. Ako lang pong lakbitan gamay kining ako nga pagpamatod o pagguba sigutan na ito gamay kay para masabtan sa kadaghanan nga naa de gyud matuod nga iglesia. Ako nang gipabarog atong niagi, no? Karon kay siya naman po nagpabarog. Ako na sab mo nagguba sa iyang tubiko. Karon klaro kayo mga higala, mga igsoon ako diya sa Ginoo. Klaro kayo nga ang iyang pagpamatod yan lamang opinyon. Yan lamang banabana. Tungod kay wala sa gibasihan dili sama sa atong Iglesia Katolika nga doon natay mga bersikulo o doon na sa tay kasaysayan. May kasaysayan ba yan Seventh-day Adventist yan ang mga tuiga diha? O wala yun na ito na makaplagan mga pinangga kong higala. Karon, ato na pong respetuhan si Dong Jire. Kanigo mamiyan ni paayo. Yani, nakaadto ko silang balay. Siya po nakaadtos balay. O na nga, wala mi ingon niya doon na may pagdumot niya kay kini nga mo, kung bati naman sa rason lang no? Nang dili lang gud nato nga bilurepil kita nga itong kining pagguba, kundili ato lang pong ipasubay sa gisulti ni Dong Jire o Do Jire. Karon atod pa niya mga higala yang Seventh-day Adventong mao kanang nagpaabot sa Ginoo. Wala man supat niya na nga Dong Jire nga nagpaabot na kita sa Ginoo. Di kita supat niya na kung adunay kapitong adlaw. Kani dili may kalimot niya kung magsugod tag Lunes, ang ikapitong adlaw mong Domingo. Na butman sa bot niya Seventh-day Adventist na kami, dili. Tungod kay ang pagkaikapitong adlaw depende sa sugod. Depende ka na sa sugod mga higala ko. Eh kung magsugod tag Lunes, Domingo magid ang ikapito. Kung magsugod tag Domingo, Sabado gid ang ikapito. Pero dili ka na mo gibot pasabot. Nga ko ninguna na mauna na ang matuod ng iglesia. Ang matuod ng iglesia higala mukuyanap, way pagkabugto. Apanasa man sa kasaysayan yang Seventh-day Adventist nagpadayon gikan sa sinugdanan hangtod na sa atong panahon karon. O nang impernes lang po sa tanang mga dentista sa September nga atong mga pinangga, mga higala, mga respetado kaayo nga mga tao kining Seventh-day Adventist tungod kay mga maayo kini sila. Pero mangisgot tag doktrina, mangisgot tag iglesia, sa kay iglesia higala, ang bingos Biblia, ang tinuod ng iglesia mao gitong gitukod sa Dios o gitukod ni Kristo. Mo nga sa Mateo 16:8, ikaw man si Pedro, ibabaw ning bato pagatukuron ko ang akong iglesia. O pasabot mga pinangga nga kini ding iglesia nga gitukod ni Kristo. Bisag walay pangalan napan ang kasaysayan nagsulti nga dili gayud na Seventh-day Adventist. Ato na nang gitunaan o ato na nang gipamatud-an ato niagi. O kana bitado si Dudong Jire nga naagi kasaysayan niya na. Pero nangutan ko niya nga asa nga mga bersikulo nga nag-ingon niya kasi masabot na lang nga Seventh-day Adventist gitukod sa Diyos. Sa na lang mga higala apan walay katugan
si Undo Jire sa iyang pagtubag sa akong pangutana. Pero would be respect lang sa atong igsoon, Dudong Jire. Kaya mao ni si Undo Jire, usasab niya kauban ako sa Bumbu Radio o sa pagpugtaw sa kamatuoran. O bansab sa tanan nato nga mga gwapo nga mga kaubanan sa Bumbu Radio. Okay, padayon ko sa akong paguba. Ato nahibalaan mga pinangga nga kini diyang Seventh-day Adventist dili kana iglesia o sa dili kana sab kana mo'y gingon sa kasaysayan. Ang sa kasaysayan dimailhan Katolik muna sa kasaysayan. Awan ang iya ikapitong adlaw nagapaabot usay kana kalabag sa pagpamatud mga pinangga ko. Kaya gapamatod siya nga iglesia Seventh-day Adventist, adlaw ka na lungsire. Dili ka na iglesia, adlaw ka na. Okay, ang gipasabot niya na nga adlaw, mao mangyod ang pagsunod sa mga Hudiyo ni adtong panahon na. Wala klaro kayo nga si Dong Jiri nagpamatod sa iya lamang opinyon. Dili sa Biblia. Ang Biblia may mga kasaysayan. Pila na lang ka mga minuto o segundo matapos na tayo niya andam sa pukos pagtubag sa pangutana ni Undong Jiri. Kung sa may iyang pangutana, duwato na ko kung sa iyang pangutana. O niya kung dili siya muyon sa kuntubag, problema na ni Undong Jiri, no? Kay would be respect to Undong Jiri sa iyang pangutanan ako. Ako lang sa mutubag ko sa iyang mga pangutana. Gamay lang kayo mga segundo, andam na ko sa pagtubag sa imong pangutana Undong Jiri. Okay. Usa may imong pangutana, Undong Jiri. Okay, salamat kay Brother Sok. Nagsinyas na ang atong timekeeper. Usab nagsinyas na po ang atong moderator. Di mamadungo kay closer mo nga atong mikropono sa kanato ng Brother Sok. No? O mag-record ta hatod yung tingog ani madungog. Sige lang kay kita mo sa iya nga pagsinyas. Okay, ang ako mangutana, Brother Sok. Supa ka, Brother Sok, sa akong gipamatuod kay mabasa, Brother Sok, o supa ka sa akong gipamatuod, Brother Sok, kay dili mabasa? Lamat dong, Do Jiri. No? Akong gisupak, Do, kay your own opinion lang. Dili na to na mabasa nga kanang seventh day mao kanang iglesia. Ang seventh day sa lang nakapagtunon sa mga Hudiyo. Muna gisupak kanako, Do Jiri. Sunod pangutana nimo. Salamat kayo, Brother Sok. Supak ka kay mabasa. Kay kategorikal man na, Brother Sok. Nabalikon ako. Supak ka ba kay mabasa kining akong gipamatudan sa Biblia? Biblia, Brother Sok, ha? O supak ka kay dili mabasa? Pakitubag ang kategorikal. Salamat, Dong Jiri. Ay mo kategorikal, Dong Jiri. Ako tubagon. Supak ko kay dili ka na mabasa. Kung na doon na may mabasa na Dong Jiri, mga kutlo-kutlo lamang. Natubag ang imong pangutana. Sunod pangutana. Okay, next question na, Brother Sok. Karon ang pangutana, Brother Sok, kay ni supak man ka kay mabasa o dili mabasa, pero nabasa lang kutlo-kutlo. Kining kutlo-kutlo kasupak ba ni Brother Sok sa Biblia o dili ni kasupak? Salamat, Undong Jiri. Kanang gingon ni mo, nga kasupak, madili ka na kasupak kay ang Biblia adunay daghang mga autor.
Apan akong gingon nga kanang imong Seventh-day Adventist dili ka na iglesia. Usa lang lamang kana nga pagtulunan sa mga Hudiyo. Ikapitong adlaw nagapahulay. O kanang nagapaabot dili ka determine nga mao gid kamo. Dili ka determine ana Dong Jerry. Natubag ang imong pangutana. Sunod pangutana, Brother Sok. Matod pa nimo mabasa pero kutlo-kutlo lang. Unya, matod pa pud sa imong tubag, Brother Sok, nga dili ka supak o tinuod na nga ang Biblia kutlo-kutlo di ay dili ka supak na ang pag kutlo-kutlo og mga bersikulo kay lahi-lahi mag-utor. Ang pangutana, ang akong gipamatud-an Seventh-day Adventist, ang Seventh-day mabasa. Ang Adventist Adventum Tito 2:13 mabasa sab. Kay mabasa man, Brother Sok, nag-ingon ang Isaiah 28:13 nga dinhi madyutay tidto madyutay hantud mga hayag ug makaplagan. Ang pangutana, so pagkabayan ni Brother Sok ni sa nabasa o uyon kas nabasa? Categorical, Brother Sok. Salamat, Dong Jiri, sa imong nindot nga pangutana. Dili ko supak do kay mabasa man. Aba nang ako lang gisupakan kay imong giangkon nga kana iglesia. Dili kana iglesia do. Huwag ka na dong nang pangalan ka na sa adlaw. Sa adlaw ka na ikapito adlaw. Dili ka na iglesia. O na nga akong gisupak. Sunod pangutana do. Okay, sunod pangutana, Brother Sok. Nasayod ka ba, Brother Sok, nga ang akong topiko Seventh-day Adventist Church o ang church na asa tumoy, no? Ang Seventh-day na asa una. Unya ang Adventist na asa tunga. Nasayod ka ba, anak, Brother Sok, o wala? Salamat do, Jerry. Nasayod ko niya na. Apan dili ka na nagpasabot niya. Tinuod na kay naana. Kay tinuod Dong Jerry na agyo sa kasaysayan walay pagabugto. Mo ginang tinuod. Sunod pangutana, Dong Jerry. Karon kay uyon man ka, Brother Sok. Kay uyon man ka nga naay nabasa. Ang pangutana, Brother Sok, kining nabasa tinuod dili. Salamat Dong Jerry, no, nga tinuod na do kanang mabasa. Unay kategorikal nimo, pero ay ako lang gingon nga dili ka na iglesia. Ang imong pamatuod na iglesia, pero dili ka na pagtulunan ka na sa mga Hudiyo. Lahi na karon ang pagtulunan sa mga Hintil. Dili ka na sa mga Hudiyo. Sunod pangutana do. Sunod pangutana, ang bag-ong kasabutan, Brother Sok, sa Hintil o sa Hudiyo? Salamat kayo sa imong nindot nga pangutana. Wala ako balikon nga mayit yang boy can answer your question. Kana imong pangutana do, dili ka na makapatandog sa kong hinapay. Akong tubagan na, Dong Jerry. Dili man ako musupak niya na. Kay nabasa man ka na, pero dili ka na pasabot niya ka muna. Sa mga Hudiyo ka na. Kaya ang inyo natukod lamang niya itong 1863. Natapos na ang pagsulat sa Biblia, ay pamumito nga. Muna nga, dili na to na determine do. Nga ka na mo gid ang matuon. Sunod pangutana do. Okay, ang akong pangutana, kay di man ka mo supak, Brother Sok. Di man ka mo supak, no, kay ato pa nimo, di mo ka mo supak yan na. Kining wala nimo pagsupak, Brother Sok. Dili kay di man kasupak, wala natin debate, ani. Kay dili nang kasupak, di ba? Wala natin debate ni, o may debate pa ta. Categorical. Supak ka ba ini, o may natin debate ni, wala na debate. Papili lang. Nagyapon tayo debate, Dong Jerry, kay bisan pagbabasa ng imo,
nagyapuntay debate niya na kay ato man nagkasabutan. No, nga nagyapuntay debate. Sunod pangutana, Dong Jerry. Okay, sunod pangutana, Brother Sok. Ang akong pangutana, Brother Sok, kay dili ka naman supat. Unya naa may church. Sumala sa Biblia, Brother Sok, kining church sumala sa Mateo 16:8. Kining church kinsay gatukod ini sumala sa tima. Kay naa maning church ini. Salamat Dong Jire, tubagon gihapon ako nang imong anindot niya pangutana. Kanang church nga gipasabot tinukod na ni Kristo. Tinukod na ni Kristo. Kay churchman. Pero mo lagi na nga dili nagpasabot niya kanang church nga gitukod ni Kristo mao na ng Seventh-day Adventist. Wala namang guna do kanang 70 namong gitagnan niya na Dong Jire nga gipahunong na. Wala kay gipahunong naman na kanang nga church nga gitukod mao na ang lahi na gibantayan anak Dong Jire. Ano mahinaot ko Dong Jire makasabot ka sa lalong kaayo nga paghubad sa Biblia. Wala lain nga makasabot ngini ang Iglesia Katolika lamang kay mo'y gitagak authority. Sunod pangutana, Dong Jire. Salamat kayo, Brother Sok. Kaya dili ka naman musupak, Brother Sok, na ay church, sumala sa tima, ang nagtukod ang Diyos. Dili ka nasupak ni anak. Ang akong katapusang pangutana, Brother Sok, kaya wa naman tayo oras, sinyas naman ang atong timekeeper. Ang akong pangutana, Brother Sok, kay dili namang kasupak ang pangutana sumala sa topiko. Unsa may atong topiko? Seventh-day Adventist gitukod sa Dios o Seventh-day Adventist wala gitukod sa Dios? Pakitubag, Brother Sok. Salamat do. Klaro man gyud kaayo na nga gibasa nato labi na moderator. Nga ang Seventh-day Adventist gitukod sa Dios. Mao na nabasa do. Dili Seventh-day Adventist. Bisag di ta mo bulag do sa topiko, pero mao na imong gipamatuod. Pero mo lagi kung mobalik kita sa hustong pagi Dong Jire. Dili ito makaplagan ang Seventh-day Adventist Church nga gidumala karon Ellen G. White nga mao'y tinuod kay 1863 lang. Humana ang sa Biblia. Salamat kayo Dong Jire sa imong mga pagpamatuod. Bisag data sa tagsa lang do Jire nga barog, pero dako kay kahulugan sa ato gihapon nga pagbaylo-baylo, no, nang friendly debate lang kini mga higala. Salamat Dong Jire. Salamat sa Brother Sok, salamat sa kaistanan. Ang sunod nato Brother Sok, larawan na sab. Larawan pamatudan nimo nga ang larawan Brother Sok gitugot ta sa Dios nga maghimo ta og larawan. Pero okay na. Sumas Biblia. Unya ikaw mo'y negative niya na, nga ako na sa mo'y affirmative. Pupli-puli lang ta. Salamat kay Brother Sok. Mao to mga kapaglao, mga kaigsunan niya si Brother Sok nang maayo nga ikadibit. Brother Sok, tungod kay professional nga mga pagtubag sa pangutana o pagpangutana sab. Salamat kay Brother Sok. Salamat sa Dong Jire. Ato ibalaan mga pinangga niya si Dong Jire maaysa sa debate. No? Atong nahibalaan niya unang langon ng nato de ato siya kaya. Pero lagi na nga magita sa kamaturan. Ako lang hangyo sa Katoliko, minaw ta. Pinasad mo mga Seventh-day Adventist sa Katoliko kung unsang rason o unsang nganong nagkatoliko. Salamat kayo tanan. Salamat Mr. Moderator sa kay madungog kayo sa atong record. Usab ang atong timekeeper. Salamat kayo tanan og sa atong mga audience, no.
Kaya exclusive lang tayo, labi na sa Bumburadyo. Thank you very much sa tanan ato nga mga pinangga, mga Katoliko, mga Seventh Adventist. Thank you, Brother Jerry. Thank you, sir, Brother Sok. Salamat kayo, Brother Jerry, sa imong nindot kayo na nga ni sanung ka sa akong pag-invite nimo dire sa atong tulumanon. May problema, Brother Sok. Thank you very much. Sa sunod, maong po magdebate gyapon ta. No? Thank you very much sa tanan nga mga kaigsunan, sa tanan nga to nga mga tigsubaybay sa ODR, no? Salamat kayong tanan. Thank you very much. Thank you, Sir Brong Jerry.